Exodus chapter 13 and verse number 17. Kung nasa amen? Tanang manindog paliw para sa magbasa sa pulong sa Diyos. Exodus chapter 13 and verse number 17. And it came to pass, when Pharaoh had let the people go, that God led them not through the way of the land of the Philistines, although that was near. For God said, lest peradventure the people repent when they see war, and they return to Egypt. But God led the people about through the way of the wilderness of the Red Sea, and the children of Israel went up harnessed out of the land of Egypt. Masaya. So kini nahitabo sa dayang ngang Pharaon mitugo sa katawhan sa pag-adto ngang Diyos wala midala kanila pinagi sa dalan sa yuta sa mga Filistihanon bisan kadto haduol. Kaya ang Diyos miingon basin tingali ang katawhan magbasol sa diya nga sila makakita o gubat o sila mubalik sa Ehipto. Apan ang Diyos midala sa katawhan palibot, pinaagi sa dalan sa kamingawan sa pula nga dagat, ug ang mga anak sa Israel mitungas nga sinangkapan pagawas sa yuta sa Ehipto. Now turn over to the next chapter, Exodus 14 and verse 1. Baso na to ang first three verses. Exodus 14 and verse number 1. Greetings, Brother Felix. I saw you come in and I forgot. Welcome, sir. Exodus chapter 14 and verse 1. And the Lord spake unto Moses, saying, Speak unto the children of Israel that they turn and encamp before Pihahiroth, between Migdol and the sea, over against Baal Zephon. Before it shall ye encamp by the sea. For Pharaoh will say of the children of Israel, they are entangled in the land. The wilderness hath shut them in. Bisaya. O ang Ginoo misulting ato ni Moses nga nagiingon, sulting ato sa mga anak sa Israel nga sila mo liso og magkampo sa dili pa ang Pihahirot, taliwala sa Migdol ug sa dagat, at bang sa Baal Zephon. At ubangan ni ini kamo magkampo duol sa dagat. Kayang Pharaon mo ingon, mahitungod sa mga anak sa Israel, sila nalaang diya sa yuta. Kinsa na sa bulong nalaang? Nalaang, it's nalitag, di ba? Nalaang diha sa yuta ang kamingawan mitanggong kanila. The title of my message is very unusual, but the whole message is a little bit unusual. Ang Diyos nagbuka sa akong mata karong hapon ngato sa kamaturang nga wa gyud nasabtan ako sa una. So if the title sounds strange, just listen, you'll understand later. Here's the message. When God traps you for your own good. Kung ang Diyos maglitag kanimo alang sa imong kaugalingon kaayohan. That doesn't make sense when we first hear it, but it will make sense by the time we're done. Magampo na ta, dayon ko mo makalingkod para sa mensahe karon gabi. Heavenly Father, would you please bless the message tonight? Would you work in our hearts? Lord, I pray, God, you'd fill me with your Spirit as I deliver the truth you gave me today. Thank you, Lord, for helping me and teaching me through this message. And I pray, God, you'd also teach my people tonight. Holy Spirit, I pray you'd guide my thoughts and my mind. I pray you'd keep my mind clear. I pray you'd strengthen me physically, mentally, emotionally. Help me, God, to preach exactly what is needed. I pray, God, that you would speak to hearts. And I pray, God, your Spirit would come down in power tonight. Work in our hearts. Help us, God. We pray in Jesus' name. Amen. Pwede mo maglingkod. We'll have a little bit of a Bible study, and we'll put a map on the board in a minute. It's a very interesting statement sa unang verse atong gibasa karon gabi. Look with me, if you would, at Exodus 13, verse 17. I know I've preached on this before. Exodus 13, verse 17. Kung na say amen. And it came to pass, when Pharaoh had let the people go,
that God led them not through the way of the land of the Philistines, although that was near. For God said, lest peradventure the people repent when they see war, and they return to Egypt. Kung kini nahitabo, sa diyang ang Pharaoh mitugo sa katawhan sa pagadto, nga ang Diyos wala midala kanila, pinagi sa dalan sa yuta sa mga Filistihanon. Listen to this next phrase, bisan kadto haduol. Kaya ang Diyos miingon, basin tingali, ang katawhan magbasol, sa diyang nga sila makakita og gubat, ug sila mubalik sa Egypto. So what exactly is this talking about? I want to put it on the board for you to help you. I don't maka-imagine ka sa situation. I've written this map many times, so familiar mo sa map. We have, over here we're going to have the Mediterranean Sea. And diri sa south na ay Nile River, dayon na Nile Delta na nagpalapar ang suba tungod sa mga tides. Ang suba mag-awas nga to sa dagat, dayon na ay taob, so mag-atras. And what that does, it creates something called a delta. O kanang ang atong nakita andere. Then over here we have the Red Sea, and usay maglusod ko sa pag-draw sa Red Sea, pero magsulay ko. The Red Sea is something like this. It looks like that. Sa dihang sila migawas gikan sa I forgot to write Canaan. Over here we've got Canaan. We have the Sea of Galilee that is sa north, dayon na ay Jordan River, dayon that is sa south na ay Dead Sea. Now syempre mas layo pa pero maka-imagine ta, okay? Kining dire ang land of Canaan, ang yuta ang igisaad sa Diyos ngadto sa iyang katawhan. Sa diyang si Moses ni abot aron mokuha nila, syempre na tanan the 10 plagues ug tanan paghukom sa Dios nganha sa nasod sa Ehipto. Dayon after the 10th plague gipatay ang kinimo magulangan nga anak sa matag pamilya ug si Pharaoh nagtuo sila mogawas. And here's what we just read. Now watch, they're here in Egypt. Dili layo ang pagbiyahe ngadto sa Canaan. Pero kung sila mo diretso, kinahanglan sila mulata sa yuta sa Philistines. Nainom mo sa Philistines, si Goliath, uska Filistihanon unya, si David nagpatay kaniya. Gikan niining panahon, and even before that, the Philistines were a warrior type people. Mga sundalo gyud sila. And these people coming out of Egypt, kung sila magdiretso, he says, bisan kadto haduol. Even though it's much closer, God said, dili ko mudalat nila diretso lata sa yuta sa Ehiptohanon, kay di kaya nila. So what did God do? I'm going to get it myself. Let me make sure I follow my notes. Ang dalan, gikan sa Egypt, nga to sa Canaan, dili layo kayo. Pero kana nga dalan, naglata sa yuta, nga iya sa mga Filistihanon. And here's the truth I want you to understand right at the very beginning. Ang Diyos nakasabot sa kinaiya sa iyang katawhan. Dili sila mga sundalo nining panahona. Later, karon wala pa. Nining panahon na, sulugoon ra sila, mga ulipon. Wala sila ay culture sa kaisog, diha sa pag-atubang, sa kalisod o peligro. Ulipon man sila. Ilang kinikanan, ulipon. Ilang lolo o lola, what is that? Apo, yung mga apo. Apo or apohan? What is grandparents? Apohan, lolo, lolas, apohan. Apo is grandchild. Apohan. Ilang apohan, mga ulipon. O wala sila ay culture sa gubat. Wala sila ay warrior culture sa kaisog diha sa pag-atubang sa kalisod o peligro. Ulipon lang sila. Ang lain nagsugo o sila nagtuman ra. Kana man ang ilang culture.
Ang pakigbisog o pagbuntog sa kalisod, walay labo sa ilang culture niini nga panahon. Does that make sense? And God knew that. Siyempre, naipipila nga maisugon nga tao sama ni Joshua o Caleb o pipila kalain, pero ang kadaghanan kanila, dalik gayud maluya o kaundangon sa diha-diha nga sila mag-atubang sa kalisod. O ang Diyos nahibalo, kung ako mo dala kanila diretso patungas ngato sa Canaan, kung mag-atubang sila sa kalisod, sila diretso mag-undang o mubalik sa Egypt. You ang Diyos nakasabot sa kaluyahon sa iyang katawhan. Listen to me tonight. Ang Diyos nakasabot sa kaluyahon sa iyang katawhan. Ang Biblia nagingon sa Psalm 103 verse 14, "For He knoweth our frame." That word frame is translated as lawas, which is correct, the idea of our weak natural body. He knoweth our frame. Nahibalo ang Diyos nga dalik gayud sila maluya o kung mag-atubang sila sa kalisod, murag sila musulay og balik ngadto sa Ehipto diin sila nagikan. Ug sakto gayud siya. Kung maglantaw ka sa ilang panahon diya sa Kamingawan, balik-balik. Ang mga tao sa Israel nagreklamo, mas mayo pa kung kami nagpabiling dito sa Ehipto. You remember that? Over and over and over. God knew their weakness. Nagsulay ko mo pa, hibalo kaninyo karong gabi ngang Diyos nakasabot gayud sa kinaiya ug sa kaluyahon sa iyang katawhan. Listen to me. God knows you better than you know yourself. Pila ka panahon ikaw nagsulti, nalibog ko sa akong gawalingon. You ever said that? Yeah, you have. Kitang tanan. Ang Diyos, wag yun nagsulti niya na kabayan ni mo. Ang imong tigmugna, nakasabot gayud ka ni mo. Imong pagbati, imong hunahuna, tanan. So God knew the nature of the people Moses was leading. Dili sila maisugon nga sundalo. Sila mga maluyahon nga ulipon. Wala pa na change ilang culture. Sama sa tao nga bago pa naluwas. Bago pa nagikan sa kaulipnan sa sala, pero maluyahon gihapon. It takes time for someone to grow and change. But what did God do? Unsay gihimo sa Diyos? Look at verse 18. We just read verse 17, tanawang verse 18. So, wala siya nagdalat nila diretso lata sa yuta sa Philistines. Verse 18, but God led the people about. Meaning not in a direct route, palibot. Dali ang diretso nga dalan. But God led the people about through the way of the wilderness of the Red Sea. And the children of Israel went up harnessed out of the land of Egypt. Apan ang Diyos midala sa katawhan palibot, pinaagi sa dalan sa kamingawan sa pula nga dagat, o ang mga anak sa Israel mitungas nga sinangkapan pagawas sa yuta sa Ehipto. I explained recently, why did I put my marker? I explained recently, wala ko nagatuo ang Mount Sinai na dere, nagatuo ko ang Mount Sinai na dere sa Arabia side, pero ang Biblia nagingon, nga siya nagdala kanila palibot ngato sa paagi sa area sa Red Sea. Ako nagatuong ang Diyos nagdala kanila diri sa sulod sa peninsula. Today we call it the Sinai Peninsula. Kaya naidaghang tao maghuno-hunat nga kini diri ang Mount Sinai. So kini nga area diri Mount Sinai Peninsula. But I want you to notice, ang Diyos, watch now, wala siya nagdala kanila diretso. He said, wala pa sila ready. Nakasabot ko sa ilang kaluyahon. Dali sila ma-discourage. Dali sila maluya o ganang sila mubalik sa Egypt. So, ang Diyos nagingon, ako mo dalat nila palibot, dere, ngadto sa peninsula. Now, why would God do that? Look with me at verse number, Exodus 14 and verse 1, our other text verses. Exodus chapter 14 and verse 1.
Kunana say amen. And the Lord spake unto Moses, saying, Speak unto the children of Israel that they turn and encamp before Pihahiroth, between Migdol and the sea, over against Baal Zephon, before it shall ye encamp by the sea. So ang Diyos nagsugod ni Moses mo ato sa a very specific location. O ang Ginoo misulti nga ni Moses nga nagiingon, sulti nga sa mga anak sa Israel nga sila muliso ug magkampo sa dili pa ang Pihahirot, taliwala sa Migdol ug sa dagat, at bang sa Baal-zephon at ubangan niini kamo magkampo duol sa dagat. Now I want you to notice, kanang kung mamatiktan ninyo ang pulong taliwala. Ang Diyos wala nagyet lang nila sulod sa peninsula. He told him, I want you to come over here and I want you to be as close to the water as you can. Do you know what God just did to them? Ang Diyos nagdala kanila sulod sa uskalitag. Kay walay gawas. What's exit? Wala, no way out. Gawas? There's a word. Huh? Gawsanan? Walay gawsanan. Ang Diyos, listen to me now. Ang Diyos nagtuyo nga magdala kanila sulod sa litag. No way out. Ug tanaw unsay nahitabo sunod. O unsay ang gisulti sunod. Look at verse 3. Exodus 14 and verse 3. Kunana say amen. For. What does for mean? Because. Kay. Tungod kay. For Pharaoh will say of the children of Israel, they are entangled in the land. The wilderness hath shut them in. Kain Pharaoh moingon may tungod sa mga anak sa Israel, sila nalaang diya sa yuta, ang kamingawan mitanggong kanila. Look at verse 14. And I will harden Pharaoh's heart. Nag-study ko niya nga pulong harden a little bit today. Kay balik-balik nini nga story ang Diyos na yun, nagpagahi siya sa kasing-kasing ni Pharaoh. That does not mean he controlled Pharaoh's will. Naglantaw ko, kay nakadoon ko sa una, kabayan niya nga pulong harden. So I looked at the Hebrew. The Hebrew word means to strengthen. Magpalig-on. What does that mean? God helped Pharaoh do what he already wanted to do. Si Pharaoh ganahan magrebelde batok sa Diyos. O ang Diyos nagtabang kaniya nga mas ligon pa. Just like when you say, I want to serve God, and God says, I'll help you. Pharaoh said, I do not want to obey God, and God said, okay, I'll help you. Aron makapakita ko sa akong gahom diya sa imong kinabuhi. God did not override Pharaoh's will. He helped Pharaoh do what he already wanted to do. Pharaoh became supernaturally stubborn. Let me go back and read it again. Where are we here? And I will harden Pharaoh's heart, that he shall follow after them, and I will be honored upon Pharaoh and upon all his host, that the Egyptians may know that I am the Lord. And they did so. Ug ako mo pagahi sa kasing-kasing sa Pharaon, nga siya mo gukod kanila. Ug ako mapasidunggan nganha sa Pharaon, ug nganha sa tibok niyang panon, nga ang mga Ehiptohanon makahibalo, nga ako mao ang Ginoo. Ug sila, ang mga tao sa Israel, sila mibuha sa ingon. Sila nagkampo sa lugar nga ang Diyos nagsugo diya sa dapit nga nalitag, walay gawsanan. Ang Diyos nagdala sa iyang katawhan sulod sa litag, dayon nagpadala sa ilang kaaway sa paggukod kanila. Nga naman kaha ng Diyos maghimo niya na? Why klaro para sa atong hunahuna? Diba? Why klaro? Now, syempre, kita nga kabalo sa Biblia. Nakasabutang ang Diyos na plano sa pag-abri sa Red Sea aron pagahimayaon siya atubangan sa tibok kalibutan, sa tanan history sa tibok kalibutan.
We understand that God, hangtod karon, God says, I'm the one who opened the Red Sea. Pero para na ako, as I study the story, para na ako napod uskalain rason nga ang Diyos nagdala kanila sulod sa litag nga walay option, walay lain paagi mo gawas. They were trapped. Now stay with me, follow my logic. Nagplano ang Diyos nga modala sa iyang katawhan nga to sa promised land. O, watch me now, si Pharaoh o iyang tibo kasundalohan walay gahom sa pagpugong sa plano sa Diyos. Diba? Ang kaaway sa Diyos walay chance nga mo pugong sa plano sa Ginoo. Listen to this statement right here. Naiusa ka grupo sa tao lang nga makapugong sa plano sa Diyos. O kana mao ang iyang kaugalingon katawhan. O kana makitaan na to diha sa ulahe nga bahin nini nga storya. Sa dihang sila miabot diha sa Kadesh Barnea. Remember, I preached about this recently. Niabot na sila sa Kadesh Barnea, na sila nining dapita at the edge of Canaan. Nagpadalat sila sa 12 spies. Dayon ang spies ni balik. You remember that? O sila nahadlok na kay dako gyud ang mga higante mga tao, dako ang mga syudad, taas kayong paril, what me chance mapildi, mamatay gyud mi among mga anak, mamatay. Nahadlok sila ug nagdumili sila mo sulod. You remember that? Turn with me to Psalm 78 verse 41. We've read this recently. Psalm 78, ang Diyos maghatag kanato sa mubok nga history kabay niini nga panghitabo niini nga situation sa history. Psalm 78 verse 41. Psalm 78 verse 41. Psalm 78 verse 41. Kung nana sa amen. Yea, they turned back. This is talking about at Kadesh Barnea. They turned back and tempted God and limited the Holy One of Israel. Oo, sila misibog ug mitintaw. That word sibog means atras. Sila misibog ug mitintaw sa Diyos o gilimitahan nila. I'm adding that word nila, but that's the implication. O gilimitahan nila ang balaan sa Israel. Ang balaan sa Israel, that's God. Listen to me very, very carefully. Paminan ako. Ang tao lang nga makapugong kanimo gikan sa kabubuton sa Diyos, mao ang imong kaugalingon. Si Pharaoh o giyang tibo kasundalohan walay tsansa mupugong sa Israel, silang tanan namatay sa Red Sea. Pero diha sa Kadesh Barnea, pinagi sa ilang kahadlok, sila mismo nagpugong sa iyang kaugalingon gikan sa kabubuton sa Diyos. That's the importance of the free will, the doctrine of the free will of man. Look with me at verse 42. Are we still there in Psalm 78? Look at verse 42. They remembered not his hand, nor the day when he delivered them from the enemy. Sila wala na hinumdum sa iyang kamot, ni sa adlaw, sa dihang siya mipalingkawas kanila, gikan sa kaaway. Diya sa Kadesh Barnea. Sa dihang nakadungog sila, kabayan sa mga higante dito sa Promised Land. Kabayan sa dako nga syudad, ug taas mga paril, ug dako kayo nga mga kasundaluhan. Sila diretso nalimo sa tanang gibuhat sa Diyos alang kanila diya sa Egypt, ug mibalik dayon sa ilang daan paagi sa kahadlok. Ug pinagi sa ilang kahadlok, sila mismo ang nagpugong sa ilang kaugalingon gikan sa kabubuton sa Diyos. 40 years nibalik sila sa wilderness. Are you following me? Pharaoh walay gahom sa pagpugong kanila, pero sila mismo naigahom sa pagpugong sa ilang kaugalingon. Nagsulay ko mupakita kaninyo karon gabi nga ang imong kaugalingon lang makapugong kanimo gikan sa kabubuton sa Diyos. Og ang atong maluluyon nga Diyos nakasabot gayud sa atong natro nga kinaiya nga daling maluya. God knew. Balik na ta, nining bahin.
God knew, kung ako mo dala kanila diretso, lata sa yuta sa Philistines, ma-discourage sila, maluya na, ug muundang, ug balik sa ilang daang kinabuhi sa kaulip nana. You listen to me? That is a perfect illustration of a Christian who goes back to the world. O ang Diyos, watch now, what's the main truth tonight? God understands our weakness. Ang atong Diyos nakasabot sa atong kaluyahon. So He said, dili ko mo sulay diretso. He says, kabalo ko sa ilang kaluyahon, I'm gonna lead them in here. And He took them into a trap. Nagdala siya sa iyang kaugalingong katawhan, sulod sa uskalit ang nga walay chance nga muikyas. Sa iyo pang grammar para nasabtan ninyo. Tungod ang atong maluluyong nga Diyos nakasabot gayud sa atong natrong nga kinaiya, usahay siya modala kanato salud sa uskalit ag alang sa atong kaugalingon kaayohan. Kana ang atong nakitaan sa atong text verses karon. Tungod ang Diyos nahibalo sa kaluyahon sa ilang kasing-kasing. Wala siya midalat nila diretso ngadto sa Canaan. Hinuon iyang gidalat kanila sulod sa uskalit ag aron wala sila'y tsansa, watch now, aron wala sila'y tsansa nga mobalik sa Ehipto. Watch me now. Kung sila magmarcha padulong sa Canaan, magatubang sila sa Philistine armies, mahadlok sila. Sayon kayo, mupatay si Moses, dagan balik sa Egypt. Diba? So ang Diyos nagbutang nila dere. Dayon nagpagukod ni Pharaoh kanila. What na chance nga mauli? He closed the door of opportunity out of His mercy. Because of His mercy. Tungod sa iyang kaluoy, siya nagbutang nila sa uskalit ag aron dili sila makabalik sa Egypt. Can I ask you a question tonight? Real practical. Sugod na ba ka nagbate nga ikaw nalitag or maybe natanggong diha sa kabubuton sa Diyos? I know your pastor has. That's why I said, ako man ang naigo niining nga mensahe, because there's been times I told Mom Ruth, I said, I feel trapped. Matag panahon, magsugod ko dagan para sa Ginoo na daghang problema mobot mapandol ko dili makadagan. I'm not talking about falling into sin. I'm just talking about I can't run. And Mom Ruth will tell you, your pastor wants to run. So I ask you, sugod na ba ka nga nagbate nga ikaw nalitag diya sa kabubuton sa Diyos? Paminaw na ko, kana ang kaluoy sa Ginoo. Nahibalo siya sa kaluyahon sa imong kasing-kasing. Nahibalo siya nga dali kang mubalik sa kalibutan kung nakay tsansa ug diha sa iyang kaluoy, usahay nagsira siya sa mga oportunidad sa pagbalik. Kung ang mga tao sa Israel nagdiretso ngadto sa Canaan, dayon miundang, listen to me, dayon miundang o mibalik sa Egypt tungod sa guba batok sa Philistines. Paminaw. Kinsa manggayor ang magantos labaw sa tanan ang ilang mga anak.
Sila idea, kumubalik mi sa Egypt, we can go back to where our lives used to be. That wasn't true. Murag ang mga Egyptians magpatay sa daghan. Ug sila nga buhi pa, mas lisod pa ang ilang kinabuhi kaysa miyagi. Diba? Pero wala sila naghuno-huno kabayan nila. Listen to me, the devil always tells the same lie. Masayon nga mubalik sa mong daan kinabuhi. Pero kung mubalik ka, mukat-un ka, mas lisod na. O mas lusod pa. It's never the same again. Dili ka makabalik, naluwas na kakaroon. Ang tanan na usob na. Kinsa manggurang magantos, kumubalik sila ilang mga anak. Kung sila may balik sa Egypt, dalon pod nila ang ilang mga anak. Busa. Ang Diyos, tungod nahibalo siya sa kaluyahon sa ilang kasing-kasing, nagbutang kanila sa litag alang sa ilang kaugalingon kaayohan ug niyana sa ilang mga anak. Pastor Mike, I just feel nalitag ko. I don't like my situation in God's will. That's God's mercy. Nagtangtang siya sa oportunidad nga moundang alang sa imong kaayohan. Kay nakasabot siya sa atong kaluyahon. Do you ever say to yourself, kung nako'y chance nga mobalik sa kalibutan, ready na ko. Nga naman ang Diyos, wala pa naghatag nimo sa tsansa. Tungod malaluyon siya. O siya kabalos at kadako sa imong pagmahay sa umaabot. Kung maguba ang kinabuhi sa imong mga anak, pila ka tao, nagbiya sa akong church, sa akong pagkabata, nainumdum ko sa family, na sila'y uska anak nga maybe 2 years older than me, dayon na sila'y laing lalaking anak nga pareho sa akong edad, dayon na sila'y babae nga basin 2 or 3 years younger than me. Nainumdum ko uska Domingo sa gabi ang asawa lang niabot. Kung naglibot-libot siya sa church, nagsulti og bahay nga to sa tanan niyang friends tungod iyang banat na suko o dili na sila magsimba sa amoa. Wala ko kabalo sa katapusan sa kinabuhi sa ilang mga anak, pero sigurado ko naguba na. Ang mga kinikanan, sila mo antos tungod sa ilang sayog mga decision, pero ang bata labaw pa. You listen to me. Backsliding is always selfish because it hurts your kids. Did you get that? Ang pag-backslide kanuna ay dalo. Kaya ang imong mga anak ang mga magantos. Pastor Mike, wala pa ko anak. Pohon. Uban murag dili kay never mind. I'm trying to find where I'm in these notes. I'm saying sometimes God traps us for our good. Let me show you what I mean. Let's go to the end of this story. Exodus 14, verse 9. Exodus 14, verse 9. Excuse me. Exodus 14, verse 9. So sila nagkampo na dito doo sa Red Sea. Walay gawsanan, walay lugar nga diin sila makaikyas. Verse 9. But the Egyptians pursued after them all the horses and chariots of Pharaoh and his horsemen and his army, and overtook them encamping by the sea beside Pihahiroth,
before Baal-zephon. And when Pharaoh drew nigh, the children of Israel lifted up their eyes, and behold, the Egyptians marched after them. And they were sore afraid, and the children of Israel cried out unto the Lord. Bisaya, apan ang mga Ehiptohano migukod kanila, ang tanan mga kabayo, mga karwahe sa Pharaon, o ang iyang mga magkakabayo, o ang iyang kasundaluhan, o mi agpas kanila duo sa dagat, tupad sa Pihahirot at ubangan sa Baal-zephon. Ug sa diha ngang Pharaon may paduol ang mga ug sa diha ngang Pharaon may paduol ang mga anak sa Israel miyaha sa ilang mga mata ug tan-awa. Ang mga Ehiptohanon may baktas sunod kanila ug sila nalisang sa hilabihan. O ang mga anak sa Israel misinggi ngadto sa Ginoo. Murag nindot kayo kanasakto. Padulong ang kaaway magsinggit sa Ginoo maghapon na. Pero tanaw ang sunod nga bersikulo. Verse 11. And they said unto Moses, because there were no graves in Egypt, hast thou taken us away to die in the wilderness? Si Moses ba? Si Moses ba ang nagpadala sa mga plagues? Si Moses nagbuot-buot para siya, naghimo siya sa iyang kaugalingong plano. Si Moses nagsunod sa paggiya sa Ginoo. Ang Diyos nagpadala sa mga hampak. Pero kinsay lang gibason? Si Moses gyapon. And they said unto Moses, because there were no graves in Egypt, hast thou taken us away to die in the wilderness? Wherefore hast thou dealt thus with us to carry us forth out of Egypt? Moses didn't bring us out of Egypt, God did. Huwag sila maingon nga ni Moses, tungod kay walay mga lugnanan sa Ehipto, mikuha ka ba kanamo aron sa pagkamatay sa kaming awan? Nganong nga ikaw mitagad sa ingon uban kanamo aron sa pagdala kanamo pagawas gikan sa Ehipto? Pagkaluya sa ilang pagtuo. Kini ang mga tao nakikita sa 10 plagues. Kini ang mga tao nakikita sa gahong sa Diyos. Bago pa ko nagbasa tibok story, the first 2 plagues, naghampak sa tanan, mga Israelites o sa mga Egyptians. Gikan sa ikatulo nga to sa 10th. Ang mga plagues, wala na naghikap sa tao sa Israel. Ang tanan, ang kangit-ngit diha sa Egypt, na sila kahayag dito sa ilang dapit. Sa dihang ang hail niabot dako gyud nga mga bato sa ice nagulang gikan sa langit nagpatay sa mga hayop ug tao wala bisan uskap hail piece niabot dito sa ilang lugar. Ang mga flies niabot wala naghikap sa ilaha. Ang mga locusts niabot wala nagsulod sa ilang lugar. Human sa tanan nga ilang nakitaan dito sa Egypt, diretso na hugno gayod ang ilang pagtuo sa diyang nag-atubang sila sa bagong peligro. Dili ba ka na nga atong batasan hangtod karon? Ginoo, asaman ka, tabangin ni. Oh, salamat Ginoo. Nindog yun ka, Ginoo, ako mo salig ni mo hangtod sa katapusan. Dahil bagong problema, Ginoo, asaman ka! Amen. Kana gyud ato Look at verse 12. Is not this the word that we did tell thee in Egypt, saying, let us alone, that we may serve the Egyptians? That is not what they said. For it had been better for us to serve the Egyptians than that we should die in the wilderness. Dili ba kini maong pulong nga among giingon kanimo sa Ehipto nga nagiingon pasagdi kami nga kami mo alagad sa mga Ehiptohanon? Walay tao nagiingon ni Ana na makakalang sila. Basa ang story, walay tao nagiingon ni Ana. Sa dihang ang Biblia klaro gyud, sa dihang si Aaron ug si Moses niabot ug si Aaron nagpasbot sa mga tigulang unsay gisulti sa Ginoo. The Bible says sila nagtuo, nagduko sa ilang ulo ug nagsimba. Walay tao nagingon mas maya magpabili mi diri sa pagka-ulipon karon. Nobody said that. Pasagdi kami nga kami mo alagad sa mga Ehiptohanon.
Kay mas mayo pa, unta alang ka na mo sa pag-alagad sa mga Egyptohanon kaysa kami gayon mamatay sa kaming awan. Do you know what we see here? Sakto gayon ang huno-huno sa Diyos. Luyat yun ilang pagtuo. O kung na sila chance mo balik sa Egypt, mo balik gayon. Kanay lang gisulti. Dili ba mas mayo magpabiling yun na If they met the Philistines, mo ulit diretso. God was right. Nga naman ang Diyos, nagbutang kanila ni ining nga kahimtang, kay nasayod siya nga sila mo balik gayud sa Egypt kung na'y oportunidad. Pastor Mike, nag-feel ko na nalitag ko. Salamat sa Ginoo sa iyang kaluoy. Nagtangtang siya sa oportunidad mong undang. It's kind of a blessing here in Dapitan. Walay laing church sa ini. Kung mubihi ka sa Truth Baptist Church, asa ka mo ato nga sama ni ini. Kinala mo ato sa Dapolog. Wala dire. Look at verse 15. We'll skip 2 verses. Verse 15. And the Lord said unto Moses, si Moses nagampo sa Ginoo, Ginoo sa atong buhaton, among buhaton dire. And the Lord said unto Moses, watch this is very important. Wherefore criest thou unto me? Speak unto the children of Israel that they go forward. Ug ang Ginoo mingon ngadto ni Moses, ngano nga nagasinggit ikaw nga rikan ako. Sulti ngadto sa mga anak sa Israel nga sila mo adto sa unahan. Ang Diyos mingon, Moses, sugwa sila nga abante na. Ang Diyos nagbutang kanila, tiya sa kahimtang diin sila walay pilian gawa sa pag-abante. Aminaw na ko karon. Kung ang Diyos mo dala kanimo nga to sa panahon sa imong kinabuhi nga mag-feel ka nalitag ka, wala siya nagsinalbahis. Nagkaluoy siya kanimo diha sa imong kaluyahon. Nagprotekta siya kanimo gikan sa imong kaugalingon kaluyahon nga mopabalik nimo sa Egypt diha sa bad day. Nagprotekta siya gikan sa imong kaugalingon pinaagi sa pagbabag sa dalan pabalik sa kaulipnan sa imong daan kinabuhi. Kung magbati ka nga nalitag, ayaw ka suko sa Ginoo. Kana manggurang iyang kaluoy. Wa siya nagsinalbahis. Nagprotekta siya kanimo gikan sa imong kaugalingong pagkabutol. I ask you tonight, sugod na ba ka nga nagbate nga nalitag ka diha sa kababuton sa Dios? Nangita ka og lain oportunidad pero wa gyud. Pasalamat man sa Ginoo. Naluoy siya kanimo diha sa imong kaluyahon. Pohon-pohon. Kung moabot na ka sa promised land nga iyang gitakda alang sa imong kinabuhi, magkalipay gayud ka nga siya nagtangtang sa mga oportunidad nga moundang. Oh, dali siya mo tangtang sa tanan. There's always ways. Many times, mukuha siya sa mga oportunidad nga murag lami. For He knoweth our frame. Gaan, nga naman ikaw, nagbutang nila dere. Aron pugson sila magabante. That's God's mercy. Not His judgment. A few weeks ago,
Ang Diyos nagtugo akong nag-translate sa song nga mag-uyon gyud meaning a mensahe karon. I want to sing it for you. Ang daghan ninyo nakadungog sa una, but I want you to listen to it again. In English, it's called Don't Give Up on the Brink of a Miracle. I want you to listen to the lyrics tonight. I'm going to sing the whole song. Wala means sheet music, so ako na lang. Ayaw pagkawatan sa paglaom mo, samtang maghula ka sa milagro. Ayaw pagkawatan sa paglaom mo, ang Diyos mo naglingkod pa sa iyang trono. Kung palibutan na ka sa daghang pagsulay sa bisana sa ug sa kagubot nimo ang imong pagtuo maluyat na. Kung kana naman ang imong kahimtang o iyahat na ang imong mata, hapit ng Diyos mo maghimos milagro. Ayaw pagkawatan sa paglaom mo, samtang maghula ka sa milagro. Ayaw pagkawatan sa paglaom mo, ang Diyos mo naglingkod pa sa iyang trono. Usahay ang kaaway, magduol aron maghonghong kanimo, ug magpamakak siya, gisalikway na ka sa Ginoo. Ayaw pagkahadlok, ang Diyos man naglihok, alang kanimo na ay milagro kung magsalik ka ug maghula niya. Ayaw pagkawatan sa paglaom mo, samtang maghula ka sa milagro. Ayaw pagkawatan sa paglaom mo, ang Diyos mo naglingkod pa sa iyang trono. Ang Diyos mo naglingkod pa sa iyang trono. I want every head bowed, every eye closed.